Hello mga kagusok, marajaw na udto sa ato mga viewers at mga followers. Nakita nyo mga kagusok sa motor mga kagusok. Nakayaot na lang taon yung motor mga kagusok. Gumikan amok hugaw sa inyo makina. Yan mga kagusok, ang solusyon na mga kagusok. Magbutar na lang mo Joy Liquid mga kagusok mo diya sa mineral water. Yan mga kagusok, makita ninyo mga kagusok. Shout out sa mga viewers kung saan na ako ni. Yan, tapos ay mga kagusok, ang Joy Liquid mo na, ang Joy Liquid no, nakita ninyo ang Joy Liquid ato butangan ng gasolina mga kagusok. Yan, shout out sa mga viewers kung iya ka mo kabayo o sa paglimpyo, tudluan pa mo pagdiskarte no. Yan mga kagusok, ato butangan ng gasolina. Yan, gasolina mga kagusok, ang Joy Liquid kay para malimpyo ang ato motor. Makita ninyo mga kagusok ko, tagbubuan na ako ng Joy Liquid ang mineral water. Yan mga kagusok. O yan na, pagkuman mga kagusok, mga followers, ato i-shake ang Joy Liquid. Yan, ato i-shake. Yan mga kagusok ko, dyan ng Joy Liquid to. Shake na to, tagbutang gasolina para makita ninyo ang efekto sa ato hugaw na. Yan mga kagusok, ato na isang blik. Yan mga kagusok ko, di ba nakita ninyo mga kagusok, efekto dadyo no, puti dadyo mga kagusok ko, di ba? Yan dyan nabubuan mga kagusok. Okay, para ang engine motor, handyo ko na limpiyuhan. Joy Liquid lang katapat. Ato po na tanan mga kagusok. Ato na pwede sa ato amo ko ang Joy Liquid, di ba nakita ninyo natanggal na paghan brasyo. Ato next mga kagusok, ato brasan ng toothbrush. Yan nga na mga kagusok paglimpyo sa ato mga, di ba nakita ninyo tangtang ton mga, di ba makita ko hugaw nato gain na sa kuman makita nato na mga followers nga nara paglimpyo di ba, nga nara paglimpyo sa ato mga motor di ba kita na ninyo di ba kaya nagawi kahugaw kumano, nakita ninyo na improve na sa mga gusok. Yan, thank you so much mga followers. Nga na ang solusyon, Joy Liquid o gasolina ra mga kagusok ibutang para malimpyo ang inyo motor. Yan, brasan kay para malimpyo pagsamot. Yan mga kagusok mo na sikreto, Joy Liquid ra lang katapat o gasolina. Bisa mo no gasolina mga ka-followers, pwede special, pwede regular, basta gasolina. Makita ninyo no. Yan nara paglimpyo ang kuan, paguman wasingan na grabe. Di ba? Kita na dajon. Dagan salamat, marajaw na hapon mga kagusok. Ako sa ini tapuson na trabaho kay para makita ninyo unja may sikan bats ta para makita gyud ninyo uno ka limpyo nga ako motor ko man. Thank you for watching guys. Unja inato ra kanon unja para makita ninyo uno ka limpyo ang ako makina ko man. Dagan salamat, marajaw na hapon sa ato mga viewers.